gikan ay. Asa magigikan di? Sinsya ka nadugay ko kay namo kay tindira to guwapa kay god. Karte na pug ka. Wala ay lantar ako ay. Gingon na pug kang ulit tao ka. Alangan kung kulay tay guwapa ka ni ingon ta single pero kung naa gani kuan ingon ta sidecar. Baya, murabek mo kasarap. Kau na din ako na. Manok na Bisaya. Puro ni Bisaya. Manok na Bisaya. Lebi ato ba nindot background diri bukid. Okay. Kau na. Kao na gani. Kani. Bata. Sa man kayo anong murag di kami mutang. Toyo ko oy. Diri ka matupan ako be. At tupad. Tupat ta. Oh sige. Ina mga hayang ta, kuyog tanan. Dagan lagi kag i-order lagi. Nag-order ko sa Bisaya nga manok kay lami mao nilang specialty dire. Gi-orderan ta kag daghan para mukaon kag daghan para dili ka mabuang. Pero mao siya Bisaya nga manok. O di ba ganahan kag Bisaya? Ganahan ko Bisaya. Kao na. Nga Ilonggo nga manok. Anay. Ara eh. Usa kag manok nga Ilonggo. Kung ganahan nimo mukaon ka background nimo kini bukid. Ganahan ko bukid kay layo kay sa Marites. Di ba dito sa bukid kay dagan dito mga pare buhok nimo ba? Ikaw na diri mong kaliwat. Kao na eh sige kang kuan dia kan mulakat pa ta dito ron. Manguan ta mga patag kumpay. Ngani tas to humay. Ikaw. Minta ta kami kay happy ka na Valentine's Day ba yan? Dapat mo kuan dito mo score. Score ka nang nadyo tay kuan ba? Kiligan ang putaan ni ay. Naku hamal nimo eh. Si pala ko tawa ta matulon na mo yung dila. Saan kag baboy? Ha? Saan kag baboy? Kaon. Huwag bakba ni mo eh. Sana all hungit-hungit. Happy dagot ang Valentine's Day. Basig lain na niya imong kadit. Mao nang iikuan jud ta ka. Dayon na yung Valentine's Day eh. Madayo na siya. Nang mag-release ang kalendaryo may wala may bitya 14 dito. Ay, di na may tabang wa. Wala nang 14 sige. Tangtang na sa kalendaryo. Dahan? Booking ito ha? Ha? Booking. Ngimo. Kasi booking. Mapabuto na buta? Ha? Di ba yung mga tulungan nun? Tulungan nun. Kada Valentine's kinanlan, magpabuto ta. Dapat yung kamo mga babae, no? Kami mga lalaki, yun yung katisting, itagaan buwak, baka mo rin sige daw-daw at buwak, baga kami bunawang ba? Natural! Ang laki may muhatag sa babae, dili pwede nga balihon ang kalibutan nga ang babae muhatag sa lalaki. Dapat buhatag mo kami may mapatong ninyong pirmi. Muhatag. Wala yun na obligasyon na muhatag. Kinantan di mo mapatong. Kapila, kining Valentine's Day ba mamabot ba? Pila magkabutoy mong ganahan? Kaduha katulo. Di ba kaamtarong ba kayo? Malugsong dito kung boy dira ron yung mapil kagaon. Nga parehas buhok ba? Kaliwat Kasi mo. kaon na bigay mo na mo mahuman ni kaon eh. Matuan ka.